nakabalik na dyan na nun. So, let's go with the prank again. So, bago natin isugdan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated po mo sa akong bagong videos. So karanday guys, maano ninyo tong last video na ako, giprank ko sa tao nga walay buot. Giprank din ko sa akong uyab guys. So, na siya sa sulod na mo, sa kwarto, na siya dito. So, ako na pud magbalos dong. I-prank na punti ka ha. Kala mo hindi ako marunong gumante. So, i-prank tayo na to siya guys. Na. Taga na to siya kayo na ngayon siya coke gaina. So, bigyan na to o gano. Tuyo iyang coke. So, ano na kayo siya na prank pero sige lang. Para makabalos lang ko si Muha. Hintay ra ka. So, ali, ba't nga na ito, butang tao, tuyo, sa coke, niyang tangayo, bantay ra ka. Hangul-hangul kag coke, ha? Kala mo, di ako makakaganti sa'yo. A few moments later. So guys, nautdan may tuyo. So magpahit sa tagtuyo. Dira lang man sa dool. May tagtuyo guys. Revenge is real. May tagtuyo guys. Ayo. Namoy toyo, ate. Itong pouch lang nagagmay. 7. Ay, 7 na yun. Bisa nun sa lang? Ala na lang. Thank you, ate. So, I got it! Prank na to siya, guys. Kabalos na jig ko sa mga lockdown day dari sa mga guys. So, wala kay mga ta. Uy, sakyanan day kay lockdown Domingo, manggod day. So, let's go! Ito ang coke dynamo guys. Ang coke na mo. Lasaw na kay sa ice. Tuno ang ice. Tanan! Naroon dyan mo siya cook, day. Siya magbalaan, day. Tumanda ka. So, untuan na to siya dito sa kwarto. Bea, ang coke na mo hanggi papalates ko, sir. Palit lagi kag ko. Uy, anak baya ko. Palit baya og ko. Salamat. Thank you. Video lagi ka.
tatlong bawal. Gusto nun ako ipakita na love tick ako. Wala, maulog kasi boy. Sige na, be. Inom na. Please. Ganun, puspos ang inom. Niya na good. Please, please. Oh, bilo, ay kayo, be. Please, please lang, bebe. Okay, yan. Usay na, di ay. Coke! Malamang Coke o gulita tilawasin mo ta. Di Coke na Coke. Gani, kagong koko. Lami sa koko. Im na na. Inom ka? Dili, ikaw Kasama? lang. Samuha lang na. That's for you. I'm done for drinking. Gusto? Sige na, baby. Up na up. Dali. Sige na, inom ma. Inom na. Please, please. Di ba? Tarong ba? Saan ba? Coke! Malamang tanga. Hindi, ay. Nani pang patulog ba? Oh, for what? I don't have balak to you. It's a prank! It's a prank! Ano na ba? Ano po yun? Nakabalos ko. It's a prank! It's a prank, bebe. Ano sa to? Tuyo! Yes! Nakaganti din tayo. Good. Lamihan ko. Okay, thumbs up. Na-prank! Ikaw ba di ka sunod? Na-prank! Ikaw ba naguna-una ha? Ikaw ba naguna-una ha? Nibalos na ko ha? Nibalos na ko Yes guys, nakabalos juda. Yes, okay? Kabalos ko ha? Kaya wag mo kong i-prank kasi magaganti at gaganti din ako sa'yo ha? Na-prank na sa na-prank Ago. So, Happy kiss you. Happy yes, birthday. I'm so happy. Labi ang Coke. Coke di toyo. So, yes. Panalo tayo, guys. We are win. Ha. We are win. So, bago na So, hope you like this video. And don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa po kayo sa bago kong video.